Bye. Hilakan mo ang mga kasakit ko. Sa mataglusok sa mga luha nga motulo ni ining akong mga mata. Mao kini ang handumanan sa takna sa akong pag-inusar. Ug ingon kabigon kining galamhan sa tumang katimawa nga maghandom kanimo pinangga nga mibiyas nga sa walay pagduhado. Gusto ko untang wiwion ang gapnod diha sa kadagatan aron pangitaon ang mithi kung ngano pinangga imo kong gibiyaan. Italikdan o gitamnan mo sa liso sa panyawan kini akong dughan. Mahinungdan nga akong giani ang lintunganay sa kapakyasan. Naglaom ako sa bulawanong pangandoy o paningkamot. Nga giagasan sa mga luha o asgad kong mga singut. O daw ingon sa gisakmit ang hunahuna mo sa kalimot. Kay wala mo man makita o batugkad ang gugma kong matuod. Pagkamasulobon in dughan nga naghandom sa atong gipanumpaan, daw ako nakatulon sa mapait nga duga sa panyawan. Ug sa mahit nga punyal ug baraw gilugit ang nagdugo kong balatian. Tungod kay ikaw, pinangga na hilayo ug nahanaw sa akong kiliran. Gano man ako kanimo gibati og tumang paghigugma, mga luha nagatagak samtang ako naglaylay sa atong saluma. Mga paghandom na lamang ang tagamtamon sa matamistang kagahapon. Tungod kay ato ka naman nagpauraray sa lain nga mga bukton. Lunlun na lamang kasakit ang imong gipaambit sa himalatyon kong paglaom. Wala na ba di ay luna ang kalipay sa kapalaran kong nga maangkon? Panganduyon ko na lamang kini mga luha nga mo'y karma diha kanimo. Ug anha ko na unya mo ingon, hilakan mo ang mga kasakit ko. Hoy.